Okay, ari ta mahigalas tong dugang hisgutanan makigalan. Balikon ko gamay. Dili pa tamo ato sa lawyer ni kwan. Kining option ka na ni Sarah ha, nga mo attend siya or dili. Option na niya. Adto sa proper forum, adto lang ko sa Senate, tan-aw niya wala kasi chance niya sa lower house, okay. Okay, padayon lang mo diha nya huwaton tala mo sa proper forum adto sa Senate. Ah. Iyan ang option tungod kay naaman sa maka-invoke man sa kanunay sa rights against self-incrimination. And even to as a Senate, iya gyapong option mo tunga sa dili. Example ha, panahon ni Irap mahigala atol sa impeachment, Irap wa man tumutunga sa Irap day. Di man kinahanglan nga mutunga. Kay ang burden of proof naman sa prosecution. So at the option of the defense kung ilang i-present ang impeachable official or dili. O mingon sa among i-present, meaning iya mahigalang gi-open ang niyang kaugalingon for a cross-examination. Kato panahon ni Corona, kinsa may nag-decide ato ang defense decide nga i-present si Corona. Pero pwede to dili i-present day. Opsyonan nila muna labi na dili pa sa lower house. So si Sarah wa mga higala mo attend sa lower house. Pag abot sa Senate, mahimong adto siya mo attend or mahimong adto siya mo participate, not necessarily nga muto nga gyud siya. But ang way of participation na kay mga lawyers nga gipada dito nga maoy mo serve as imong defense counsel. Kay kining sa lower house wa man bisag lawyers wa man to. Sa Senate, imong mga abogado ipada nimo dito, baldi ka mutunga. Kay imo magyapon ang option as impeachable official. Mo na ha para matinawa na to ang publiko. Ako example na sa panahon ni Irap, kadto nagkagubot na lang tong impeachment o matiwas, but wala man mo tunga si Irap, tunga ba rin sa kada adlaw dito, dili kinahanglan. Dili kinahanglan kay basig mo yung mga tao nga unsa man nga ano man mo tunga. Panahon ni Irap, pag first day, second day, third day nga impeachment, wala mo tunga si Irap hantod na nakagubot na lang to. Wa to matiwas to mo impeachment. Ikaduha, panahon mahigalang corona, ito nga bagos corona ato man. Sa katapusan na nga aspeto na nga ilang i-present sa corona, ila tong option sa defense. So kung imong i-present ang imong impeachable official, then imong i-open siya for cross-examination. So option ka na sa defense because naman mga higalay rights against self-incrimination. Ikaduha, ang burden of proof wa man nila. Naman ang burden of proof sa prosecution. Labi na kining naa pa sa level mahigala sa House Committee on Justice. No? House Committee on Justice. Magtan-aw maka as abogado si Sarah kamao gyud na, abogado gyud na. Ikaduha politiko gyud na. Kasabot sa unsay kinaiyas man congressman day ba? Dili bag unya kasi kag unsa ganing congressman. So kasabot sa wa tay chance niya. Adto ta Senate at natay chance ito. So iyan ang option. Karon mingon sunod nga punto. Hasta niya mga abogado wa manunga. Grabe kadaghang abogado Sarah niya wa gintungan nang hadlok ang mga abogado. atong ipatubag ang iya abogado gyud mismo kay dunay interview, mo akong ipa-play ha para makapaminaw mo unsay explanation sa abogado, mudugang lang niya ako og explain para mahibaw-an ba. Okay. Nganong man mo tunga iya mga abogado? Okay, di ay interview ni Pinky Web ato ni mga higalang i-acknowledge. Billionaire Channel ba ni day? Billionaire Channel. Interview ni sa Attorney Pua. Kina Attorney Pua, usan ni siya mga lawyers. But gahapon, ito nga siya dito dili as counsel. Ito nga siya as resource person. So, interview si Attorney Pua, doon ay usa ka episode mahigala sa Billionaire Channel, si Pinky Web maoy anchor. Interview siya, nga di mo mutunga. Yan tubag ni Attorney Pua. Sige, play dong. Anyone showing up on April 14 or will you file a case before the Supreme Court? On April 14, I will show up. Pagdating sa defense team, hindi pa kasi clear nung una eh, di ba? Kasi, and it's good that you asked that question, no? Kasi parang lumalabas, wala man lang ni isang abogado. Sa dami ng abogado niya na sumipot. The reason why hindi kami pumunta was because there were statements already made by members of the committee. And this is with all due respect to them. I have no debate against that. But they said under the rules, the lawyers can only assist. Yeah. Assist the client respondent. or the respondent Right. in this case. So if the respondent is not going, Oh. then Who are they going to assist? exactly. So what's our personality for showing up? That's Pause dong, pause. Explain na to. Pause ha. Ato tagsaon para maklaro. Ang tubag sa abogado nga dili mi motunga kay klaro man na nga ang lawyer dili magkaka-participate sa gyud dito. No, di man ka mo na nga kung ikaw mo Sarah kasabot ka ngadto sa impeachment bala di ka motunga
muhatag ka sa imong battery of lawyers ito nga mo dipinsa nimo because do na may equal footing dito. Andi hadi man ka equal footing. Ang lawyer dili man ka actively participate sa trial. My God. Of course, kung ikaw mo oy lawyer ni Sarah, kanang trial lawyer nga banggitan gyud ha. Kamaog gyud ka sa trial lawyer gyud nya, wan. Advisean gyud mo dili ta mo tunga diha og mao na. Because dili man ka actively participate. You cannot even cross-examine the witnesses. Di ka actively participate nganon, mo assist naman mo. Unya, unang punto ha, mo assist na mo. Kamantay mo bisa ka ng abogado ng Madriaga, pag-abot gihapon, ganyan ang abogado ng Madriaga. Pwede ka mo lingkod sa likod lang ni Madriaga. Di man ka kalingkod nga equal mo lingkuranan. Dili man ka kinini ang dili man ka resource person. Abogado man ka ibutang ka sa likod. Dili ka participate, dili ka object. So sa laktod, mabutang nga dihado kayo mo sa defense kung mo hatagang mo adto mo in ready mo full battle nga dili man na fair mga higala ang presentation diha nga level. Straight to the point. Ha? So mo na ang tubag sa abogado nga giinam sa nga ang inyo i-assist lang. Mo na number 1 nga punto. Kung ma-assist ka alkansi kagyod kay kadto ka sa likod bulingkod ay. Maghuwat na ka kung patingugon ka og dili. Lahi man na kung trial lang ito sinit, equal man ta. Anytime ang lawyer may gala inig, dunay pangutana sa prosecution, pwede maka-object. But kini, dili maka-interpose og objection ang lawyer ni Sarah. Mabutang ka itong buwak-buwak lang ka dito sa likod. So mo lang rason, number 1, igo ra sa mo assist. Number 2, kung sa may lang i-assist, kadi mamutunga Sarah. Kasi atong rewind gamay dong, niya atong ipadayon na. Mo ni tubag ha, naipunto ba yung tubag sa abogado o sa mga lawyers ni Sara Duterte mga kaigalaan. Okay, proceed dong. Anyone showing up on April 14, or will you file a case before the Supreme Court? On April 14, I will show up. Pagdating sa defense team, hindi pa kasi clear nung una di ba? Kasi, and it's good that you asked that question, no? Kasi parang lumalabas, wala man lang ni isang abogado. Sa dami ng abogado niya na sumipot. The reason why hindi kami pumunta was because there were statements already made by members of the committee. And this is with all due respect to them. I have no debate against that. But they said under the rules, the lawyers can only assist Assist the client respondent. or the respondent Right. in this case. So if the respondent is not going, then... Who are they going to assist? Exactly. So what's our personality for showing up? That's the reason. We meant no disrespect with not showing up. It was just, we found it parang so, hindi pala tayo pwede pumunta kasi wala yung respondent diba? So they did some amendments to the rules during the last hearing. I think they said now we can ask questions through writing it through a piece of paper, and then depends on the chairperson if she will ask the question. So it's still not clear to us if the respondent actually has to be there or pwedeng may SPA kami or something. So right now it's not clear. What's clear is if I do receive that subpoena for the 14th, that I will be attending, but not as counsel, as a resource person. Okay, pause dong. So, kana mo ni mga higala ang mga punto. Sa iyang abogado nga, dili tamo to nga dihan dapita, kaya nga to, klaro naman nga, mo assist lang ang lawyer. Kinsa may ilang i-assist nga, wa man mo to nga may higala ang respondent. Okay? Nya, ikaw may Sara Duterte, nga, ingon bloodbath, guilty, wa mo to nga, nahadlok yun. Dili ka, strategy niya mahigala nga, dili siya muhatag din ha, kuha na siya ka ng palagots kontra ni. Dili ka mo tunga diha, kasabot na magkadaan. Sila goy na mirma sa impeachment sa una. Katong sa unang impeachment, kan diretso day padong sa Senate. Katong first impeachment, kasabot na ka nga kini, sila may mga kontra, sila may nag-railroad atong unang impeachment. So kasabot na ka sa mga utok ni mga congressmen, wa kay chance diha. Wa kay chance. So adto na lang kamo atubang sa proper forum. Dili man nimo mapugos si Sara ana. Iya man ang option. Pero pag abot sa Senate, kinahanglan niya mo tunga siya dito, kinahanglan niya niyang legal team mo tunga dito, not necessarily nga siya. Mo na atong mga punto legal gyud kay kinini ang pasagdan na to tong uban inato kay iba wa mo tunga guilty gyud o ila po na. But og gusto mo nga ma-cut on sa legal, kanang puntuha din
dili pa ka makakonclude because ug dili sa mo nga di man makahukom po ning mga congressmen nga kung ana kada na ang guilty or dili guilty. Dili na within the power of the congressman nga mohukom guilty o dili. Ang Senate ra. Ang impeachment court mga sukit tigpaminaw. Straight to the point. Pagtanaw nga fishing expedition na dili na mao. In fact, mo na kong ingon nga even si retired Justice Adolf Ascuna nisulti na nga kini dunay kakulian kining maong hearing kay mabutang man ni mga kagalaan nga fishing expedition. Straight to the point. So ato na mahigala ang giklaro ha. Kining kang Sara mga kagalaan iyang gidipinsahan ang Office of the Vice President nga dili mahigala bugal-bugalan sa mga congressmen, mas taas ang Office of the Vice President nya muanha ka nga kahibaw kang ibuli ka lang. Ikaduha, kasabot siya mahigala nga naay proper forum ang Senate. Ikatulo mga sukitig paminaw, kahibaw ka nga wa kay tsansa dihan dapita, kini nga maong mga congressmen, the same congressmen ang ni-file sa imong kaso last year. Unsa man nimo na pagbali na ron? Hasta mahigala sa pagvoting palanan, sufficient in form, sufficient in substance, kita na kadaan unsa ilang dawi nga mibutar sila. So the writings na nasa wall, klaro kayo. Ngano man niya. So, strategy ka na. Strategy. Yan, sa side sa mga abogado, ingong abogado, wala mi mo to nga kay igo ra man ka mo assist, dili ka kakitag fair nga trial dia. Niya ay akong klaro-klaro lang nga punto ha. Kini mga congressmen sa House Committee on Justice, inana sila kahawd, inana nga level. So kung ikaw abogadong Sara, di tawatay dag-anan din na. Bisig ka Jirbilo isto hawd sagot kayo. Sagot chairman day. Pero prangkanta mo istorya, once kini nga kaso moabot sa Senate, kini si Jirbilo Istro, level ni sa abogadong Sara. Ka-level mo dito, inig pangutanang Jirbilo Istro, kita, akong tagstag sa unya may galag. Depende lang sa time na ito makuna. Kanang ilang pinangutanaan, ganit din ha, mga sukitig paminaw, purbida ka mga objectionable, good pirmi. Straight to the point. Daghang mga objection mo, di magsilbis korte. Kanang klasiyas pangutana day. Di magsilbis naman kanang. Pareha ng pinutanaan kito si basta daghan. O sa ato, kanang may inigpangutana na, pila man yung kwarta nga mo na. Nya mo ni ang pila ka milyon. Nya man mo, diskurso na yon. Liman ka, pila ka milyon, pila ka classroom na unta, ang mahimo niya na. Sa korte di na pwede. Nga mo diskurso sa kadaan nga, limang ka, pila ka classroom na. Kini nga hearing, dili ni mahigala panghusgado ba dili ni pang para sa judge para ni sa mga tao nga buhahan mo squabble unta ba nang karon og wa pa gani ma-cross examine ang mga tao kasabot na oy mura magdi man maayo ning iyang dili ni ka squabble ning maong kalaki kumahon dribble man nila ni gidribble na para sa mga tao ni day nga ato masuko sa mga tao ba kay ko imong tanawon mga higala bida unsa may reaksyon niyo bisag di pa na ko i-discuss daan ang legal aspect. Mutuo mo madiyaga o dili. Straight to the point. Bisag magpapulso pa ko dili, ambot lang. Kato iya mga sayang affidavit. So wala akong balikon ang punto mga kahigalaan nga ngano nga katong iya mga lawyers. Wa mo tunga tungod ka number 1, wala kay dag-anan din na. Pero tan-aw na to ha. Kini ako ning forecast ha. Inig-abot sa Senate ko, moabot manggaling ni sa Senate, ma-equal footing magini. Kining mga congressmen niya, nagpatuong may laki, nag-abot Senate, may bawaan kining unsa ilang pagka-abogado day. Ato gini may bawaan. Ako 90%, 99%, dili ni makasugakod sa dipinsa ning maong mga congressmen. Ang mahitabo ini mo, kuha nig mga private practitioners. Tabang mi diri patabang ni, ha? Mapatabang nig mga private lawyers nga motabang as sakop manghigala sa prosecution team. Intiwan ina akong isulti. Straight to the point. How lang sila ron diha sa House Committee on Justice? But pag-abot dito sa Senate, inig-abot ini mong kaso sa Senate, kamo prosecution mo, kinsa man mga prosecutors, Gilberto Istro, o sanis mga prosecutors, kinsa ni mga abogados, chiwa mo, nag-appeal day. Appeal mo diha. Pero inig-abot dito, equal na. Di naman na, imo lang daw-daugon ang abogadong Sara inig-abot dito. Ang Senate naman, fair naman. Equal naman mo dito, pareha mong lingkuranan, because defense o prosecution. Akong tanaw ini dito makita may gala nga bida di ta magsilbi ani di ay. As maing laki ning mga lawyers sa defense, manguha tag kuan, mag-hire tag mga abogado nga mga private practitioners nga motabang na to. Nawara. Kini mo mga congressmen, may laki lang diha kay sila may magbuot og ang abogado patingugon og dili. Kaliman ka aton tiwason og to paminaw tong interview dong. Ini pangutana pa gid ko mo palitan mo participate ko ng abogado diha. Di magkaka-cross examine. Ang himuon nimo dong i-appeal na gutong kuan dong nga
imong isuwat ang question nga ihatag sa chairman og at the option of the chairman og iyang ipangutana nga to sa resource person o dili kada kung alkansi ana mahigala sa Defense Council. Straight to the point. Okay, balik ta mga suking tigpaminaw, ha? Kini ni ang doon na mga mo insist mga nahadlok yun, nahawa matubang dito kana sila manghigala ato lang pong respetaran kay wa man sila legal background, no? Og doon ay legal background mahigala nagpa-guri-guri po ng uban, ha? Ato lang respetaran. Ang ato lang mahigala katong or mahibaw mo sa legal nga nasa option. Kasabot siya kanus asya mo atubang ni Madriaga kanus adili. Kanus ay i-cross examine si Madriaga kanus adili. Og ikaw may abogadong Sara dili ka mo cross examine ni Madriaga diha sa House Committee level because you are not also allowed. Ang lawyers mahigala dili allowed nya mo cross examine ni Madriaga. Ang buhaton sa ilang rule sa House Committee on Justice ipasuwat ang pangutana, ini kumagsuot sa pangutana ihatag sa chairman, hindi kin nasa chairman kung basahon ba niya o dili ang pangutana. So could you just imagine nga maunay procedure mga kagilaan. So dili ka kahimo og follow up questions. Unsa man yung pag-trap mga higala sa witness? Kung mo cross examine ka og witness, imo sang i-cross examine series of questions aron matrap nimo ang usa ka witness kung na makakbagwa. Kay kung imong isuwat niya ihatag ipasa, nya nara ni Luistro basahon niya di medyo alanganin kay na, ha? So muna nga, kung ikaw may Sara, di lang tanahin napita. Awa mapasabot nga, dili ka, nahadlo ka, o sa boxing pa ni ba? Ako mong taga-example, ha? Sa boxing pa ni, di ka pataka na kay panumbag, ala, das. Delikado ka na napita, no? Ala, das ka, mahuman, kumo lang ka bala dyan, nagpiyong na ka. Hindi ka, Sara, sumbag, tanaw niya, kanus mo sumbag, kanus adili. Pwede mo ka mo atras. O, 1 step backward gamay. O, 2 steps forward. Pag tanapan, das maganaw. 1 step backward. Counter punch na yun. Ha? So, kung pasabot, mahigala nga inig. Sa House Committee on Justice, atlas sa kagamay. Atlas sa gamay diya. Ato sa Senate, burak dito Senate. Ha? Ato burak Senate. Kay balikon nga, unsa may ilang role sa House Committee on Justice, kada kong alkansi. With due respect sa mga abogado na minaw ron ba? O katong mga kaigsunan na to, ako nang gipaklaro ha. Kada kong alkansi sa lawyer, mo participate ka dito dahil number 1, mo assist ra ka, naka sa likod mo lingkod ang abogado. Number 2, di ka kapangutana. Di ka cross examine. Kay sila ray maka-cross examine. O doon na kay pangutana nga sa witness panalitan, si Sara na padag abogado na, di man sa kapangutana ni Madriaga, directly day. Ang buhaton na suwat ang pangutana, unya ihatag ni Luistro. Si Luistro at her option, kung iya bang basahon ng pangutana o dili. So di ka kahimo og follow-up question. Dihado kayo. Huwat na lang. Tama na yun niya. Huwat na lang. Tadi na lang tadi sa House Committee on Justice. Huwaton ta lang sa Senate. Muna sa baksidor pa ni, inigsukmag. Ayaw, dasdasa diha inigsukmag. Ang primerong sukmag, pwede atlas gamay. 1 step backward. Pagkahuman, counter punch. Ano? Kaya bati na to si Kwandong, itong interview ni Puwa dong. Tanawa mo rin na ito sumpay dong names, pero sige lang, kung wala man gani sumpay, sige lang. Ba't ito pabati kung tiwas dong? Ibalik ko no dong names, kana. Sige be? Sige daw. Anyone showing up on April 14, or will you file a case before the Supreme Court? On April 14, I will show up. Pagdating sa defense team, hindi pa kasi clear nung una eh, 'di ba? Kasi and it's good that you asked that question, no? Kasi parang lumalabas, wala man lang ni isang abogado. Sa dami ng abogado niya na sumipot. The reason why hindi kami pumunta was because there were statements already made by members of the committee. And this is with all due respect to them. I have no debate against that. But they said under the rules, the lawyers can only assist Assist the client respondent. or the respondent Right. in this case. So if the respondent is not going, then Who are they going to assist? exactly. So what's our personality for showing up? That's the reason. We meant no disrespect with not showing up. It was just, we found it parang so, hindi pala tayo pwede pumunta kasi wala yung respondent eh, diba? So they did some amendments to the rules during the last hearing. I think they said now we can ask questions through writing a little piece of chairperson. paper, and then depends on the chairperson if she will ask the question. So Pause it's still dong, pause. Ha, dawa. Ilang change ang rules nga, pwede makapangutana ng abogado, pero isuwat lang sa papel, ang pangutana, isuwat sa papel, ihatag nga to sa chairperson. So ihatag ni Luistro.
Si Luistro na, it depends si Luistro kung iya bang basahon ang pangutana o dili ba. Dakong alkansi anak sa abogadong Sara. So ikaw may abogado min ka, ayaw lang, dili lang tadya. Choose your battle. Choose your battle. Tanaan nimo abot diha nang napita, ayaw lang sa diha. Atras tagamay, huwato na to, arita agi sa Senate. Arita mo kumbati Senate, at least dunay equal footing. Straight to the point. Nga magkapangutan ng abogado, inigabot sa Senate, kana sa Madriaga, pwedeng pangutanon sa cross-examination in a series of questions. Ba't ka na mahigala, isuwat niyo mong pangutana, abogado ka, isuwat niyo pangutana, ihatag ni Luistro. Nadipindi ni Luistro, iyang basahon o di. Straight to the point. Talawar ko na, sige dong, liwayan gamay dong niya, play. Talawar ko na usay gisulti ni Atty. Puwa mo ni ang reason. Talawa, sige. Kana, sige, play ko na dong. Kana It dong. was just, we found it parang so, hindi pala tayo pwede pumunta kasi wala yung respondent eh, di ba? So, they did some amendments to the rules no, during the last hearing. I think they said now we can ask questions through writing it To the through a piece of chairperson. paper, and then depends on the chairperson if she will ask the question. So it's still not clear to us if the respondent actually has to be there or pwedeng may SPA kami or something. So right now it's not clear. What's clear is if I do receive that subpoena for the 14th, that I will be attending, but not as counsel. Pause dong. So muna ha, ang punto mahigala. Ang unang punto, mo assista sila, naka sa likod. Ikaduhang punto, di ka actively cross-examine. Kaya ipasuwat mo lang. Isuwat lang yung pangutana dong. Isuwat lang yung pangutana, counsel. Ihatag diri ang imong gisuwat nga pangutana. Tanaw dito mahigala, basahon ni Luistro, nara niya og iyang basahon aron tubagon sa respondent or dili. So, palitan mo tubag ang respondent, di ka follow up. Kay musuwat na po ka. Musuwat na po ka, nga ihatag na po nimo. Hisus, Ginoo ko mga kagalaan. So, muna nga ikaw, og klaro ka nga doon na mahigalay legal background. Dili ka makaingon nga, guilty yun, kaya mo to nga. Kasabot na ka. Katong mga naminaw to karon kasabot sa maoday nga mo to nga Sara. Kansi man ka. Mutunga ka diha mga kaigalan, alkansi ka. Walay dili equal ang treatment. Gawas nga dili equal ang ilang decisions. Kay bago ka nga maong mga congressman mo ay namirma sa imong impeachment case sa una. Kay bago ka sa pagbuting palandaan sa impeachment mga kaigalan kung sufficient in form ba, sufficient in substance ba, as compared mahigala sa impeachment case sa BBM. Kay bago na kana. Unya, sa treatment pag yun diha mahigala mo, assist ang counsel, nara ka sa likod, mulingkod. Di ka ka-participate, di ka ka-object. Unsa may mong adtoon? Di ka ka-cross-examine. O gusto gyud kang mangutana, isuwat sa papel. Unsa pag-follow up? Unsa pag-follow up? Kay ikaw mo as counsel ka ng cross-examining counsel, ang first question, ngutana ka, human, maminaw ka unsay tubag, kay sunod dayon nimo ang follow-up question. How can you make a follow-up question when in the first place you are not allowed to cross-examine? Sumuna nga, dunay punto mga kailaan, ligon ang mga punto. O bisan kinsang abogado ni Sara Duterte, mga sukitig paminaw, bisan kinsang abogado, banggiitang abogado ha, bisan kinsang nga banggiitang trial lawyer, nga ihayan ni Sara, the same ra gyud nga strategy, dili ta dihan dapita, huwato na to nga to sa Senate. Mana kung ingon, og sa boxing pa ni, ayaw pagdasdas at sumbag lang kag sumbag nga wagi, kuan, inutok imong pagsumbag. Pwede ka manghigala, it doesn't mean nga wa ka mo sumbag sa dayon, wa ka mo asdang, nga talaw ka. Pwede man ka ni atlas-atlas gamay. Pag atlas-atlas mo gamay, kita kag pabor, hanta kang bila. Naka-counter punch ka, kiba? Counter puncher ka ba? Iyo, pataka lang kag das-das, pataka kag das-das, ha? Tanaw ni mo mahigala nga kuan, labi pag dako ang kontra panalitan, pwede man ka mga kaigalang mo, one step backward na sa gamay. O, mugukod ang kontra, one step backward, pag bawas kay uppercut ni mo. So, mo na klaro-klarong istorya mga sukitig paminaw. Klaro-klaro na istorya. What na nga to mga higala sa Senate? Kung maabot magaling sa Senate, ang problema og di ni kabot Senate day. Nga naman di man makakuhag simpatiya sa mga tao na kinigituyo manig-dribble nga makakuhag simpatiya mo rag medyo lisod man wa pa gani mag-cross-examine si Madriaga, naghamang kakulian na daan sa iyang affidavit. Wala dili kinahanglan mahigala wa pa gani. Walay gi allow mga higala nga maka-cross examine. Wa sa ma-cross examine.
Kana ha, direct examination pa lang, yun, clarificatory questions pa lang nadaan. Ang gihimo, affidavit gibasa, clarificatory questions. Pero kita ba mo, katong mga nag-observe yun, i-evaluate ko ninyo, katuuhan mas Madriaga o dili? Sige, alita mahigala sa kamadyaga na nga aspect, ha? Mas dili pa dahil si Jane Gallardo at kuhaon kadali ha, katong update mahigala sa kinini ang ambulance. Taligsan taon tong estudyante mahigala sa University of San Carlos, Rabaniday taon day. Kaya gahapon mga sukiting paminaw, no? Pag agis ambulansya, ako sang kuhaon gamay, o sa tamo adto sa affidavit ni Madriaga mga kagalaan sa iyang pagbasa sa iyang supplemental affidavit kagahapon mga kagalaan. With matching hilak-hilak ra ba to? Pero kanang paghilak mahigala kung dunay angay hilakan okay ra gina, no? Kay sa korte na naman na. Sagad sa korte mga kagalaan kanang actual nga case kanang mga rape case victims bitaw dai. Mga rape case victims inig testimony nila sa husgado makahilak sila. Ngano man ma-recall mo nila god nga giunsa sila ba? Wala kanang common na kanang mohilak ka, manifest gyud mo dayon. We would like to make a manifestation, Your Honor, that the witness is crying. Nga naman, part man na mahigala sa ipabutang nimo sa record. So, ang paghilak sa witness, okay ra na. Kana kung na ay angay hilakan. Pero, take note na akong klarohon ha. Ang paghilak ni Madriaga, asa dapit sa nihilak, paragraph 46 ha. Tanawa, paragraph 46, angay bakang mohilak dito o dili ba? Batayan ta man ni mahigala asa dapit ang paghilak asan dili. Kay aron maklaro ba? Nganong dito sa paragraph 46 nganong dito masan hila? Unsa dito? Unsa dito kita?